Ang problema sa uban tawo, dili kay mahalan sila. Ang problema kay dili sila kabalumutan-aw og value. Ka-journey, tanawa ni nga jersey. Kabalo mo pila ni? 350 pesos only. Apera ni. Pero tanawa ang quality. Tanawa ang tila. Tanawa ang design. Grabe kanindot sa quality. Og ang pinakanindot, kamo mismo ang magbuot sa inyong design. Dili ni kanang ready-made nga parehas tanan. Imong team, imong identity, imong style ang ibutang. Og para nako, walay lugi ani. Kayo sahay, sa kinabuhi, dili dapat presyo ang una nimong tanawon. Value ang dapat tanawon. Kay naaman gani uban nga barato kayo, makapalit kag duha o tulo ka bises pero dali ra maguba og walay quality. Unya naapod uban nga medyo mas mahal gamay pero nindot og quality. Dugay kaayo magamit. Og makahatag pa og confidence. Mao nang lesson na ni ka-journey. Ayaw permi pangitaa ang pinakabarato. Pangitaa ang pinakasulit. Kay ang mga successful nga tao dili na sila permi mangutana. Pila man ni? Mas kasagaran ilang pangutana? Unsay balyo ani. Og parehas pod sa atong kaugalingon. Ayaw pod pagpabarato sa imong kaugalingon. Know your worth. Invest sa imong skills. Invest sa imong health. Og invest sa imong growth. Kay ang tao nga sige rag pangita og barato, kasagaran barato pod iyang resulta. Pero ang tao nga willing mo invest sa quality, mas taas og chance nga quality pod ang iyang maani sa kinabuhi. Og sa mga nakasubmit na sa atong liga diri sa Upper Bantigi, Aguho, dan Bantayan, Cebu, ayaw kalimot nga natay 150 pesos per player. Kini dili para negosyo. Kini para sa entrance fee, suga og kuryente, referees og mga prizes sa atong liga. Kay gusto nato nga dili lang lingaw ang duwa. Gusto nato organize, fair, and memorable ang duwa para sa tanan. Mga ka-journey, remember this. Cheap is not always affordable. And quality is not always expensive. Atong hinumduman nga ang tanang blessings ug opportunity gikan gihapon na sa Ginoo. Push yourself.